nga ang usa ka Kristohanon nitubo og namunga. Kung ikaw nitubag sa tawag sa Ginoo sa imong kinabuhi, o kung asa ka man gipahimutang sa Ginoo karon, kana nga tawag imong gigamit aron mga lagad ka sa Dios ug mga lagad sa imong isig katawo. Either clergy ka man, either acolyte ka man, estudyante ka man, nanarbaho ka man, nagnegosyo ka man, nagdrive ka man og motorized or tricycle og naguma. Kung kana nga estado sa imong kinabuhi, mauna ang imong tubag sa pagtawag sa Dios kanimo. Ug kana nga estado sa imong kinabuhi, imo nang gigamit aron mga lagad kaniya ug mga lagad ka sa imong isig katawo. Nan ikaw nga Kristohanon nitubo na ka ug namunga ka. Ang atong ebanghelyo niini nga Domingo, atong mahidunggan nga si Kristo mismo, God is the sower of the seed. Siya ang nagpugas sa mga pulong o sa binhi. O kita usab, sumala sa atong tema nagaingon, nga gipadala kita aron pagsabod sa pulong sa Ginoo o pag-ani sa usa ka gatos kapilo nga anihon. Wala gali gimension diha sa atong tema nga mag-ani ta og 60 folds or 60 kapilo or 30 kapilo. Giklaro gid diha nga ang ato kunong anihon dapat di ay 100 or isa ka gatos kapilo. Sumala sa atong tema. Ang tinuod gayud nga the sower of seed or tinuod gayud nga nagsabog sa pulong, mao man gyud si Kristo. Apan kita nga sama ni Kristo, gisugo pud ta nga mahimutang magpupugas. Og diri sa atong ebanghelyo, nindot kaayo kay dili na angay nato gayud tukion or sabton og pamalandungan og laom kung unsay kahulugan niini nga ebanghelyo kay explain naman ni Kristo kung unsay kahulugan niini og nagsugod ni siya sa verse 19 sa atong ebanghelyo diya sa Matthew 13 nagaingon. Ingon si Kristo, okay, mauni ang akong buot ipasabot sa sambingay. Tungod kay si Kristo naa siya sa Galilea niadto nga panahon. O kanang Galilea naanay lake, naay lanaw ba? Og dito sa lake, nagpuyo siya sa Capernaum. Og gikan siya sa iyang balay, kay nag-aliraw naman ang daghang mga tao, niadto siya dito sa dagat or sa Sea of Galilee. Og iyang gipatulak niya ang baruto, og dito siya naglingkod sa baruto. Og ang mga tao naglingkod tanan dito sa kilid sa baybay. Og naminaw sila ni Kristo. Niini nga istorya. Og nasayod ta nga ang mga katawhan sa Galilea or sa Capernaum or sa Israel, duha lamang ang ilang major gyud nga panginabuhian. Number 1 is mag-uuma. Magtanom sila og barley, magtanom sila og trigo, or magbuhi sila og mga karnero. Farming. And fisher folks. Ang uban usab mangingisda. Mauna nga ang sambingay ni Jesus, kanunay na siya magbalik-balik sa bahin sa pagpananom, sa mag-uuma, o sa pagpangisda. Tungod kay masayran og masabtan og maayo sa mga tao sa sayon nga pamaagi tungod kay adlaw-adlaw mala nila nga panginabuhi. Og sa diha nagdasok ang mga mag-uuma, niadto siya sa baruto og disulti siya niini nga sambingay. Og sa diyang iyang gisulti ang sambingay, kita usab karon nakadungog sa sambingay og iyang gibadbad kini nga sambingay. Og siya miingon nga ang hubad mao kini. Minaw ta ha, iyon siya kadtong nakadungog sa mensahe,
mahitungod sa kingharian, apan wala makasabot niini, adtuon sa yawa og sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Ang mga pulong, ang mga bersikulo nga giwali tungod kay di nato masabot o di masabot sa uban, ang yawa mo agto dayon iyang sakmiton. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan. So sama ra nga ang atong kasing-kasing, ang kondisyon sa atong kasing-kasing sama kuno kini sa kasing-kasing nga daplin sa dalan. Agianan ba diha? Lain namang dalan karon kay sa una wala pa man concrete road, pero naa sila pavement sa una nga daghan mga bato, mga bricks, mga stones, mortars o mga clay. Og be sige, kamo pagtanom mo diha be. Kamo kita magkuan ta magnanom ta diha sa dalan. Unsay diha ba kada concrete road ba kana agianan sa sakiran? Unsa kay mahitabo? Pero na ay mga tao karon nga wala nanom pero ilang ipaugan nila ilang humay. Di ba? Ilang ibuwad ilang humay. Unya maligsan, masuko sila kay gano giligsan bantog kay pobre may unya na mo sakyanan. Nya moingon dayto nakaligis magbaylo na lang ta. Kini na lang akong auto, maoy akong ibuwad. Unya kana ang inyo humay mo inyo ipadagandagan. Kay kining dalan para bali sa tao og sasakyanan. Ngano na naman diya yung mga humay, yung mga mais gipagbulat. Maisuod kung inana ta, nga mga Kristohanon palihog lang, ayaw mo kasuko, kumaligsan, or matumban. Kay kanang dalan, himo na sa gobyerno para mabuwaran. Para man na siya agian tumban sa tiil o agian ng sakyanan. O, dili ta masuko ha? Kay usahay ra ba atong ipasumangan nga badtog kay pobre ta. Pero ang buod day pasabot nga ana nahimot ang mga tao nga mga insensitibo o wala ta nagtuman sa balaod. Pwede man ta magbuwad. Share, bagwa kita kabuwaran. Ang kanang mga motorista mo sabot po na sila. Pero ang delikado ra na kung i-apply nimo ang brake, unya kung naay mga gipangbuwad nyo diya nga mga mais, di na mukupot. Di bugunit. Kanang na mga motorized diya o na mga sakyanan. Kasabot gid sa akong pasabot. Di ba? Oh. Makadisgrasya na noon kaya di man pukot ang brake. So okay ra gyapon kung wag si mabuwaran ana pero bantayan lang yun. Unya di pud basuko kung maaligsan. Ikaduha nga klase nga yuta. Katong yuta nga daplin sa dalan ang primero ay ikaduha. Isa ang binhi nga nahulog sa yutang batuon sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe. Sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini nagamot diha kadila busa dili sila mulahutay. Tungod kay batuon man ang ilang kasing-kasing. Maigsuon kung ikaw dili makalahutay pagpangalagad sa Ginoo, batuon ang imong kasing-kasing. Dili sila makalahutay sa pag-abot sa mga kalisdanan ug sa mga paglutos tungod sa mensahe mo, biya dayon sila. Ingnon sila sa ilang silingan nga kung mapabili mo diya sa Redeemer, digid mo na mo ilubong. Digid mo na mo ilista diri sa among listahan sa among kapilya. Dili gid mo na mo misahan. Digid mo na mo bunyagan. O katawaan ta nila og ilatang lutoson. Og moingon dayon ta nga dili na lang ta magpadayon og pangalagad sa Ginoo. Niini nga tawag, niini nga simbahan diin kita gitawag. Mauna ang rason maigsuod tungod kay ang atong kasing-kasing daghan og dili lang choker, boulders pang uban. Kabalo mo sa boulders? Mo nang gitambak ni Dikon Toto dito sa kuano atong yuta, mga boulders. Dagko ba? Muna. Og ang ikatulo nga kahimtang sa kasing-kasing mao kini. Og ang binhi nga nahulog sa dapit nga tunokon nga sagbot sama sa mga tao nga nakadungog sa mensahe apan ang kabalaka bahay niining kinabuhia
ug ang gugma alang sa mga bahandi mi patigbabaw kaysa mensahe og dili sila makabunga. Ang una, bantok ka kasing-kasing kay dalan. Ang ikaduha, batuhon nga kasing-kasing. Ang ikatulo, sagbuton og kasing-kasing nga nahigugmaon sa mga taring-taring. Niini nga kinabuhi, mga dayan-dayan sa kinabuhi, og kini nahimong dagkong sagbot og nigapos og wala na gyud sila mga igsuon nakapamunga. Ang pangutana, mao ba kana kita? Kanang sobra na tong gugma sa salapi nga gusto ta madato. Nga bisan tuod ilad na, klaro kayo nga ilad na. Padayon lang gyapon. Musugal lang gihapon. Bisan way klaro. Mo invest lang gihapon. Sultihan mo ingon nga tinuod lagi ni. Unya mangdamay pa sa uban. Og mo ingon nga aw kung ilad ni at least makabawi ko. Bahala na kuan ba ilad ni at least makabawi ko unya kung makabawi na ko undang na dayon ko. Ang problema niya na maigsuon kay nakadamay ka sa uban kay imong gikumbinsi ang uban ikaw maoy hinungdan. Unya kasagara ra ba ni ana kung makabawi ka maadik ka. Kay bawi man ko karon. Inali ako buhaton sunod. Mutisting na sad ko. Unya dako na ginako. Dako na ginako kay para pagbawi na ko undang na sa dayon ko. Daw kay wa naman nakabawi. Ang mga taring-taring o mga dayan-dayan sa kinabuhi mooy mutuok nato maunang hinungdan nga dili kita makalahutay pagpangalagad sa Ginoo. Number 4, insa ang binhi nga napugas dito sa maayong yuta sama sa mga tao nga nakadungog og nakasabot sa mensahe, mamunga silang tag isa ka gato sa 60 og 30. Mamunga sila. Maigsuon diri sa Cathedral of Christ the Redeemer, diri sa CCR. God wants us to know that He pour His graces like rain to soften the ground, to make our heart ready for the seed to take root. Ang grasya sa Ginoo sa matag adlaw, sama kuno sa ulan, kay iya namang gilabay ang maayong pulong. Ang mensahe sa Domingo, iyan namang gilabay sa itong kasing-kasing. Isa ang iyang grasya kuno. Sama kuno kini sa ulan. Nga mupahumok sa yuta. Kamo kita mga mama kabalutan siya pasabot. Kita tanan kasabutan ni ana nga ang tanom kinanglain gayud nga bisan. Kay ang tanom nga walay bis, sigurado gina nga malaos. Unya malaya. Anaon ni mong yuta, wa gino abugayo, wa bisbis ini. Maigsoon every Sunday is the shower of rain of God's grace. Every midweek, every encounter, every prayer, every devotion, every reading of God's word, pamaagi kini sa Dios aron kita mabisbisan. Ug wala nagkulang ang Dios sa pagpatubig nato. Pero daghan sa ato diri nga dili malahutay sa pagpangalagad sa Ginoo tungod kay ang atong kasing-kasing puno sa pagmahay-mahay, puno sa kasilo sa uban, sa atong mga lideri, sa atong abay sa bangko karon, di na tamanimba kay nasilo ta sa atong silingan. Puno sa pagkatapulan. Murag kapoy mo isimba karon pader. Murag not feeling well ko karon. Murag mo ingon nga ugma ma'am, absent ako sa klase kay I think mga next week hilantan ko na. Di ba? Murag ato nang himuag rasundaan ba? Murag hilantan ko na ma'am, next 2 weeks murag sakit na sa daong ngipon, ana, no? Ato nang gi-ready daan atong mga excuses. But ang bottom line di ay is tapulanta. Kato si Father Ibong, ingon si Deacon Junel nga motong original sa word kuno nga gipaak sa lamok nga nagdalag tapol.
Oh. Kana kay naghigda-higda, way plano mo simba, o way plano mo eskwela o mo trabaho, napaakan sa lamok nga nagdalag tapol. Sakit ra ba na sa Pinoy, may ingon taan, napabitaw ugma, napatay ang malugang diha, naapalangga mga 2 days pa diha bugas, 3 days. Napay sudan, naa gihumba na nakaudaan ang B8, ha? Na B8 sa ihumba na unon para wala lungag-lungag. Inito na lang. Pwede gid na initon. Samtang napay bugas, mo man sakit sa Pinoy. Kaning kuan sa ba kaning gawas nga natay batasan nga murag 1D millionaire. Ang mga kwarta galit talab. Palikbahay na yun, no? Hurot waldas isa ra ka adlaw. Wa aray adlaw galit. Kuan ra kung agtug isa no, mga 10 minutes. Hurot na. Gusto ta mo tilaw og kinabuhi ba nga hayahay. Kinabuhi nga dato. Resulta man na sa atong pagka-narcissistic gud mga igsoon. Kay usahay labi na manarbaho ta. Maniid ta sa atong mga amo. Moingon ta hala no. Kahayahay sa kinabuhi sa akong amo. Ako diri ni sige panglaba, sige panghilo sa iyang balay unya siya nagkape-kape, nagdiskanso, di ba? Nagkape-kape dito niya uban sa iyang asawa, nagtan-aw sila TV na cellphone. Og moingon ta sa tong kasing-kasing nga I hope inana pud ko one day. Muna nga kumakorta ta atong awaton na tong mga amo. Di sa tabang trabaho, di sa tabang duty. Atong inutong amo nga kuan man kaning medyo busy magaron ana no. Nay importante kay lakaw excuse ako. Mo absent ta. Unya magkape-kape ta magtulog-tulog. Ang problema kay pukawan man ta sa manukutay. Di ba? Suguon na yung si Inday ina nga wala ko. Naglakaw. Di ba? Sir, ingon si mama sir, naglakaw daw siya. Di ba? So, inana, tapulan. O kuntinto lang ta kung unsay naa karon. Ugma, buhi gali ng ulod, di ba? Buhi lagi, pero niwang, no? Buhi nga niwang. Ang ubang nga Kristohanon dili makapangalaga, dili makapagadayon og pangalagad tungod kay ang ilang kasing-kasing dili walay kalipay. Mga akulait usahay way kalipay nga magdaig sa Ginoo. Tungod kay na-addict na ta sa cellphone, atong kalipay na ra sa cellphone, kamulo misa siguro daw na Mobile Legends uli sa baliun niya mag-online ko. Unya magkunra dayon mi maggira dayon mi ng kuan kanang Mobile Legend. Ang una-una na sa cellphone. Masuko kung walay internet, masuko kung walay cellphone, masuko kung lubat, maguol. Dili na ganahan magdaig sa Ginoo. Kay boring kayo kay ang ilang kalipay naa sa dula. Tinuod or tinuod? Na, tinuod ay. Ang uban di makapadayon kay natintal sa unod-dun nga kailibgon. Carnal. Flesh. Akip ng kao na kay karne mo na, di ba? Carnal. Sige na lang kao, di na mo simba, di na mga lagad sa Ginoo kay gipalabay ang kaon o gipalabi ang uwag. Mauna nga di makapadayon. Bisyo. Di sa tamaguan karon, di sa tamang tides kay ako sa ning i-capital sa scatter. Makasabot bitang Ginoo. Total mabawi ra man ni palit ko simpak bag-o. Kay para di ba detect sa kuan sa system ba nga bag-o ni nga player, padag-on sa nako ni. Di ba mo pa na style, padag-on sa scatter, bag-o nga simpak. Oh. Unya maigsoon war ba gyud dato sa sugal. Sa tinuon lang, tambagan ta mo, walay nadato sa sugal. Naghatag lang na nato og misery ug kagul-anan. Makadaog ka karon, makadaog ka sa sunod adlaw. Pero kwintahon nimo ang imong kaguol ug imong pildi bas dako pagyud. Sa tinuod lang. I've been exposed to many people nga mga sugarol ug ang ilang kinabuhi nagkalabanit sa kaulahian. Mao bitaw nga bilyonaryo sa Manny Pacquiao iyang gibiyaan.
Di ba? Hubog-hubog, utang, pangdaot ug pagpangaway hinungdan ni nga dili ta imbes kay namunga na unta ta ug atong bunga gigamit nato sa paghubog-hubog, pagpangutang. Di na ko ni ibayad akong kwarta sa kuan, di na ko ni i-invest. Mangutang lang ko kay para perminti na ko'y kwarta, di gid muwad-an. Kung na ako'y gastuhan, mangutang ra ko para akong kwarta na ra gid diri sa akong kamot. Naina na nga mga tao. Di nila gastuhan lang kwarta, may pamangutang sila. Basta di lagi makuhaan lang kwarta. Grabe ka bright, no? Grabe, asa nga utang na, no? Unya, mangutang sa lain, aron ibayad sa utang, pasa-pasa ba? Inaanarap ako sa una. O ako yung wish kana malingkawas ta sa utang kay bandage mo na maigsoon. O dili gusto ang Ginoo nga mahimutang gapos. Kay hunaw na kung nakay utang. Nangutang ka ni Talpulana og ni Pedro. Pag sweldo nimo 10,000, ibayad mo sa utang, nabinla na lang ka, gamay na lang kayo. Di gid ka malipay sa imong gibuhat. Di ba? Di ka malipay ka nang igo lang ang kwarta, mapainiton lang sa imong kamot. Moingon ka dayon nga sus, kwarta naman gid niyo. Pero sige na lang, bayad lang sa utang. Dili ta makapadayon tungod sa problema, pagsulay, kabalaka, kapobrehon. O tanan pang klase nga mga threat sa kinabuhi. Mao na niingon ko sa inyo nga kita diri daghan man ta. Pero sultian ta mo daghan pud sa inyo mawala dali nga simbahan. Di makalahutay. Tungod na ana nga mga rason. Tungod kay atong kasing-kasing gahi bantok, ang uban batuon o ang uban sagbuton. Kining tanan paagi sayawa aron masakmit ang pulong sa Ginoo aron dili kita makalahutay og dili kita makapamunga. Naa sa ato diri as I said earlier nga namunga na unta pero ang focus pod tuwa sa bunga. Mapagitawag ka sa Ginoo niini og ni-response ka sa iyang tawag og namunga na unta ang imong kinabuhi pero imbis ka gitagaan ang trabaho, sige ka na lang trabaho, di ka nagsimba. Imbis ka gitagaan ang negosyo sa Ginoo, nahimong rason nga ang negosyo dili na ka makapangalagad sa Ginoo o dili na ka makalingi sa imong silingan kay puros ka na lang negosyo. Maigsuon kaning dili baya ni ingon nga trap baya ni. I mean dili ako nga nang istorya ko dili ko exempted ani. Og kamo pud nga laminaw di pud mo exempted ani. Posible ni mahitabo sa ato. Nga gipadalangin ta sa Ginoo, gitagaan ta og anak, gitagaan ta og atong anak nakatrabaho, gitagaan tag maayo panglawas, giayo ta sa Ginoo. Pero nalimot ta sa tag-iya sa unod, nalimot ta sa tag-iya sa bunga. Kay napokus na ta sa bunga. Og wala na hinuon ta nakapangalagad sa iya, og munang giingon nga dili na blessing. Nahimo nang tunglo. Tungod kay imbes nga ang bunga unta gamito na to na pagpangalagad sa Ginoo, pagpangalagad sa uban, makakaon ang uban, malipay ang uban, wala naman ta nito nga. Kay nganuman, hadlok man ta pangayuan. Di ba? Or lami naman isuroy-suroy. Kay nganuman, nagbamungaho naman ta. Naasad sa ato diri nga dugay na nangalagad sa Ginoo. Muning reflection ni Padre Rex na sa among opening sa among workers. Kay kami mga workers magtapok bitanan. Band, acolyte, usher, tanan. Before ta magsulong simba, magampo mi didto. Og naay sharing didto. Og giingon ganina sa sharing nga naa sa ato diri dugay na nangalagad sa Ginoo pero waay bunga ang kinabuhi. Kung nagtuo ta nga kita batuhon, bantok og sagbot ang atong kasing-kasing,
Tungod sa ato exposure sa uban. Kanang kuan ba kanang grabe bitaw na to nga exposure sa kanang kuwang ta sa exposure sa pulong sa Ginoo. Mao lang makapabantok, makapapatuod o makapagahi sa atong kasing-kasing. Maigsuon atong tugutan nga daruhon kini sa Ginoo. Daruhon sa Ginoo ang atong kasing-kasing, sakit kini apan makaluwas kini kanato. Og usahay ang pulong nga i-share sa atong mga lidere sa iglesia, usahay daro. Labi na si Bishop mang share, kanang kuan gid siya kaning mabati gid mo nga sakit ba? Kay maigo man ka o gusto sa Ginoo nga daruhon ang atong kasing-kasing kanang makamata ta ba? Bapa, ang iyang message is doesn't mean to hurt us, but to kill you. Kay para makamata lang ta og maluwas ang atong kalag. Naay panahon ina nga pasakitan ta sa mga mensahe sa Dios aron kita may bungkag ni ang mga tunglo og makapaminaw ta. Og sakit ni nga proseso maigsuon. It's a painful process but it can save our soul. Naay prayer si Ezekiel sa dihang ang mga Israel na exile sila sa Babylonia. Na-influence sila sa Babylonian government, Babylonian ways of living sa mga foreign countries og natiga ang ilang kasing-kasing, nahimong batuon, nahimong bantog og nahimong sagbuton. Og ingon si Ezekiel sa iyang prayer, ingon siya nga sa iyang prophecy that I will give you a new heart, a new spirit I will put within you. Ingon diya, time will come that I will remove the heart of stone from your flesh and give you a heart of flesh. I will put my spirit within you and make you live by my statutes, careful to observe my decrees. Iyon siya ang inyong kasing-kasing kuno nga batuon. Time will come nga iya ka nang kuwaon ang bato o sakit na siya nga proseso. Kanang kuwaon ba ang ato mga garbo? Kuwaon ato mga pagbati nga dili iya sa Ginoo. Usahay sakit na siya nga proseso. Apan makaluwas kanato. Og ingon siya, I will replace your heart of stone into a heart of flesh. Nga tinuod gayud nga mubati na gitagugma sa Ginoo aron mga lagad ta niya og mga lagad sa uban. That is why kita karon nga nangalagad na sa Ginoo naa na sa Cathedral of Christ the Redeemer, makapasaylo na ta sa uban og sayo na ta mahigugma sa uban tungod kay ang ato kasing-kasing dili naman batuhon. Maigsuon ato na nadungog. Kung ikaw Kristohanon, sama ka sa kahoy nga gitanom og wala kay bunga hantod karon, dili ka magmalipayon. If you are a tree and you don't have a fruit, you won't be happy. Sige ka lang tanaw sa imong silingan. Hala, daghan kay siya bunga. 60 folds. Hala, siya 70 folds. Siya 100 folds. Ako, dugay na ko nangalagad sa Ginoo, inaani lang gyapon ko. Maigsoon, again, sa may opening statement is this. Unsay pakibawaan nimo nga namunga ka? Unsay pakibawaan nimo nga gitanom ka sa Ginoo ug namunga ka? Mao ni. Kung ikaw ni-respond sa call sa Ginoo sa imong kinabuhi, like ako, gitawag ko pagkapare, gitawag ka pagkadikon, gitawag ka pagka-acolyte, gitawag ka pagka-negosyante, pagkatrabahante, pagkamama, pagkapapa, magpadako sa imong mga anak. Kung asa ka man gitawag sa Ginoo, imo nang gigamit nga tawag aron mangalagad ka sa Ginoo ug mangalagad ka sa uban. Kung imo na nang nabuhat maigsoon, congratulations kay namunga na ka. Og niingon si Kristo last word. Insiya nga, I am the vine and you are the branches. He who abides in me shall bear fruit. Insiya nga, ako mao ang punuan sa kahoy ug kamo mao ang mga sanga. Kung magpabilin kamo kanako, mamunga kamo, o kung wala ako, wala mo'y mahimo. Maigsoon, magpabilin kita sa simbahan.
Katong gi-share ni Father Rex, grow where you are being planted. Dapat kung asa tagitanom sa Ginoo na ata nga pamilya niini sa CEC, sa Cathedral of Christ the Redeemer, ayaw na pagbalhin-balhin nga imong ibuton ang imong tanom nga 3 years na, di ba? Unya magkutkot na sad ka, unya itanom na sa dimo didto. Why siguro mamatay pa na? Why assurance? Mao na nga ingon si Kristo, kung wala ko, wa mo'y mahimo. Pabilin kamo kanako aron kamo magmabungahon. Amen. Igna imong abay, pagmabungahon, pagpabili ni Kristo, palihog manindog.